Oy, pamina mong tulo. Hala, astiga rin bataan ni oy. La, kabagtik. Ayay. Niabot yung isa ka burit oh. Buditon bining bataan ni bay. Maniid ko, be. Oh, kamutanan, nakot ba nga ninyo? Pahalala bay, ang bugiro bay. Akong lula, ang edad, 1,000 ang edad. 1,000 ang edad. Sabi nga, lula, 1,000 ang edad. Bay, ambil ko ng tubo na, bay. Bay, kani bay? Bay, tubo mangha na, bay. Mau na, bay. Ah, okay bay. Dali, bay. Bay, dana bay. Ay, Lingkod sa ko dito sa kamunggay bay. magunsa man ka dito. Lingkod. Lingkod, lakaw. Ito, kumungay ito. Salamat, ani, ha. Sige bay. Bubuan ni, bay, ay. Ay, nagreklamo bay. Buang nga, bay. Abi, akong taas, bay. Makaabot unta dito, bay, ba? Yatay ka bay. Pagpalit bay. Di ba, Vince? Tama juga bay. Ay, buti si Uncle bay. Basin wa ba sa ipalit mo? Birds. Tama juga, birds. Ay, suskol. Kadaghan mo kwarta. Ay, pagkatik-atik. Hala, naglinya na po ng burrito. Adtuon, be. Ayay, ingat na pong batang maldito. Oy, pamina mong tulo. Hala, astiga rin bataan ni oy. La, kabagtik. Ayay. Niabot yung isa ka burit, oh. Buditon bining bataan ni bay. La, kani. Mamurit dyan ni siya karon ba? Maniid ko, be. Oh, kamutanan, nakot pa nga ninyo. Hala, bay. Ang bugiro bay. Sige daw, sige daw. Sige daw. Unsa man ang burit ni mo? Ay sos, kagamay pa nimo. Di ka kabalo mong hambog. Ah, dili day ha. Paminaw mo. Hala, kani. Mamurit na. Sige daw, pamurit daw. Akong lula, ang edad, 1,000 ang edad. 1,000 ang edad. Sabi nga, lula, 1,000 ang edad. Ah, di pa na mao. Dapat ko isa. Hala. Bay, ay sa mo bana, dapat daw isa. Hala, sige daw. Unsa man na? Akong lolo, di silod sa langob. Isa pa edad. Nya, naunsa man. Naunsa man bay? Hala, kini, hindot ni. Hantod karon wa nakabalik. Ayaw na mo katawa, kay namatay naman si Lulu. Bantog rawa ka balik. Cool, kwarto bi, kapoy ba yung istorya ha? Wala man kasugua nga mamurit ka. Wala man ko'y kwarta diri. Ay, mangayon na kwarta. Ah, duha pag istorya, mangayon na kwarta. Ah, dungagi pa. Di na mo hatag kwarta si Papa doy. Wala na mo ko'y burit, Cool.